Wala naman ni ang Survivor, The Revelation, ipang kidnap. Wala na'y panahon nga usikan, samtang nga na kita sa kamaturan. Paningkamutan ta mga kaigsuunan, kayang panahon mo na lang. Ayaw igugma ninyo ang kalibutan, kaya na diha ang kapildihan. Ayaw igugma ninyo ang Diyos, kay siya ang nagantos dito sa krus. Ang Ginoo moabot na sa dili madugay, masira na. Handam ka ba sa pagsugat kaniya, ang Diyos nga gipaabot ta? Ang atong pamilya kumusta na? Kumusta na? Samtang abli pa ang kaluwasan, magpadasigon lang kitang tanan, hangtod matapos ang kalibutan. Ang Ginoo moabot na sa dili madugay, masira na. Andam ka ba sa pagsugat kaniya, ang Diyos nga gipaabot ta? Ang Ginoo moabot na sa dili madugay, masira na. Andam ka ba sa pagsugat kaniya, ang Diyos nga gipaabot ta? Ang Diyos nga gipaabot ta? Ang Diyos nga gipaabot ta? Okay. Balik pa to? Quartet na lang ni. Dito balik, James.